Dako ang pasalamat ni Tate Eduardo Gruta ug Nanay Dema Tunyakaw sa duha ka mga scratches o pinansyal nga tabang nga ilang nadawat nga gikan sa mga matinabangong listeners o followers sa Brigada News FM Davao diin personal kining gihatod sa ilang giabagan nga panimalay sa ulas ning syudad. Sumala pa sa magtiayon usa kini sa dakong tabang ilabi na kang Tate Eduardo nga nagsugod pa lang og ginahinay sa pagbarog ug paglihok sa iyang lawas. Samtang ang dugang nga pinansyal nga usasab sa dakong tabang alang sa ilang inadlaw-adlaw nga palaliton. Daghang salamat sa nakadungog sa brigada, sa taong naghatag aning 500 ug daghang salamat kaayo sa inyong kaluoy sa amoa. Ang Ginoo nalay magbalo sa inyo. Nagpapasalamat ako sa tanan nga nakakita ani nga video og nakadungog ani nga video. Daghang salamat sa inyo tanan. Dapat mai-share ninyo tanan, maistorya ninyo tanan. Nandako ako pasalamat sa brigada og sagtag paminaw. Ang maong inisyatiba usa sa mga pamaagi sa Brigada sa FM Davao aron makaabot og tabang ilabi na sa mga tinuod nga nanginahanglan kini pinaagi sa suporta sa mga tigpaminaw ug sa One Tahanan Party List. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.